Di ada iPod. Gandaan deh pukos. Bye, sana all. Salamat sa handa. Day manok. Ay, manok. May manok maralon, may manok dito sa bando. Wow. Di apod. Birthday cake. Cute. 300 na lang, no? 300. Lagi. Wala mo tayong gatas. Wa. Ang gatas. Kung igluto si Mia, arong way, kuan-kuan. Ha? Kung igluto. Sana all. Kompleto mong pamilya ron. Yes. Pasusan dyan na. Pagali sila. Tapper mo na. Siguro big mother or father. Thank you. Tapper na. Terus timing po ka na. Sagdira na. Sagdira ka na. Ikaduhang silibrar. Very good. Grabe mother. Oh. Salamat mother. Salamat father. Yes, July na po sunod. Nga na paganay kuan, Abril. Agin inasal nga baboy ra ba imong request? Inasal nga baboy na isang request ni kuan. Muning kakay sa tadani magtigom na kung sugod. Na 5,000 kuno nga kuan. Very good na. Very good na din ang 5K nga inasal baboy ma. Isa mga igsoon isahang kuan imbitaron. Ngay handa. Uy, nakalipan ko palit ang gipsi. Kami Ginoo nga unta patagan sa may lawas o kagan sa may Pasko lawas o taas pag kinabuhi ko Pasko. Tinatpon ta nga kini tanan among gipangalan matuman. Kini nga tanan among gipangalan pinagi ni Kristo nga hari hangtod sa tagturan. Ay, Bye baboy. kompleto. Happy birthday, Bong. Happy birthday. Ikaw hutog, Bong. Dere mo kayo mo manang kon. Okay, sige Bong, hutog. Happy birthday, Bong! Mag-second mo na ako. Ano ko celebration ni ka, Bong. Labaw, Grace. Yay, kompleto me. Kain na na. Namay ka ko. Dahil na sa dia. Sana all. Diyan na Bong. Kita. Dari na mo. Dari na mo. Dari na mo. Lason mo. Bilok ba na kusina niya? Wow. Bilok na lang.
guys, salamat na human ra jud og celebrar ang birthday. Og I'm so happy because ako nagdahom nga full of surprises na hong birthday day karon. Gikan dito sa office hanto dani sa bahay. Diha dai pud sila yung mga surprises. So I'm so overwhelmed jud ka. Salamat sa akong mga pinalanggang parents, si mother o father, o sa mga igsoon, sa among mga binaji nga niya nakatikom jud mi tanan kompleto mi with Bong Arnel o Carissa nga birthday po niya. Okay, and with ng sinya. So kompleto ang ahong birthday karon. Salamat ninyo. Ug salamat sa nagpadana og kwarta. Thank you. Salamat sa pinaskuhan. Salamat sa birthday. Thank you. Pa-birthday send money. Thank you so much. Kahibaw na kakinsa ka. Salamat ka adto. Og salamat Ma'am Guapa sa imong pa-surprise food ganina na bibo og kanang nangabusog ag staff sa SB og mga kuan nangabusog ming tanan because sa imong mga pa-surprise daghang sudan ganina. Salamat sa akong mga boss. Salamat Vice Mayor Along Ayoban. Salamat sa mga kagawad. Salamat ninyong tanan sa akong mga kauban nga sa SB staff. Thank you so much sa mga JOs, job orders sa SB. Salamat ninyong tanan. Ug of course mga YouTube family, mga supporters na sa Junjun's TV. Thank you so much sa inyong paghinomdom sa birthday, no? And of course sa ato ang Facebook friends. Thank you so much. Daghan ang mga comment nagkuag happy birthday. Salamat ninyong tanan. Di na ako matagtasa kay daghan mo, so daghang salamat. And of course, thank you so much Jace Wilson TV. Yes, and Flora Ritz. So Ate Flor, thank you so much Flora Ritz. Labihay Luya, thank you so much Ma'am Ginny Sharp in Barbaria. Daghang salamat ninyong tanan sa inyong suporta. And nag-turn 4:45 na ta. So hapit na ta mo landing sa senior citizen. Oh my god. So ang atong edad guys, kanang 4:45 na. So daghang salamat ninyo. Again, may kabutangan sa akong kalipayron. Thank you so much ninyo. Bye guys. Salamat. Happy birthday to me.